Ako si Mia, ginaingon, kung usa ka katinuod nga hikala, prangkahan nimo siya unsa og kinsa siya, bahala nang kahiubsan kaniya. Mao kinay nahitabo kung kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Mia, An itong bayhan na, uy. ay suway na nato silang duha. Basig may spark ba? Jeremiah? Nakailamang ko niya. Nagkaabot big birthday party. Oh, unya, unsa man, ganahan ka niya, Claire? Doy. Di ka ganahan? Dili man sa ingon nga di ko ganahan ni Jeremiah. Kuan, di pa ko gusto nga magbaton ko kuyab. Kay wapo ko man og college. Oh, mo na requirement sa imong parents? Dili man. O kun mao, pwede naman nimong himuong inspirasyon sa imong pa-eskwela si Jeremiah. Sige, suwayan lang. Nag-iilis ka ba, Claire? Mura ka? Mag-lunch date mi ni BFF Mia pa. Si Mia ka, ha? Si Mia lagi pa, promise. Sure, ha? Nakabati na ba ko ninyo kagapon nga nagsultihan na ibahin og lalaki? Murag, Jeremiah. Jeremiah ang tingan? Unsa man? Makig-date ka, Claire? Kuyawan lang ko. Abi na kong di ko tugta ni Papa. Ha? Nga naman? Nakabati day si Papa nga nagsultihan na ita. Mao pa? Umanta ka kita niya, uy. Nagpahipi ra siguro to. O nalang gani ko maligo. Diretsyo na lang kong ilis aron makalakaw na ko. Mao ba? Ngano ka, uy, naunsa ko, uy. Mura ka mag-sniffing dog diha. Nananimaho. Wa man good over. Murag bahong ilok. Oh no. Ikaw, Claire? Unsa? Ako kutaon. Namutang mo kog limonsito. Girl, di man na makayong naman sito ibutang sa ilok. Labi nagway kaligo. Dali. Tay maasa ta. Sutas mo, samtang wapang atong mga date. Magunsa man ta dito. Ayaw ka offend ha. Mamalitag roll-on. Kanang deodorant ba? Ulain pa magigbahon imong ilok, Claire. Uy, dinhilang ka ha. Palain sa di mo, Mia, uy. Asa naman sat ka? Ay, koyog na lang ta, dali. Asa ta? Kitanta kag blouse. Pag-ilis ani imong gisulob. Namilit kang baho sa limonsito, uy. Bisag gibutangan na nimong roll-on. Buhi ko, Mia, bi. Sobra naman ka. Ay, lagkasuko, uy. Friend ko ta. Di ko gusto nga insultohon ka lalaki. Tungod lang sa imong kabahog ilok. Oh, sige. Ikaw na, Mia. Ha? Claire, ay kalain. Malain ko. Hilasa sa di mo, uy. Muram kag sikin sa nagpakauwaw na ko. Hala no. Wamanta ka pa kawawi, uy. Kitabangan naman ta ka. Giingnan man ganit ta ka nga ayaw ka offend. Unya karon malain ka na ako. Sobra na kay kastanan. Friend, giprangkahan ta lang ka. Kay friend ta ka. Maunay friend, di ay. Sobra ka kaprangka. Nahiubos ko tungod kay sobra ka kaprangka. O sige, sobra na ko kaprangka. Unyag si Darius ang musulti nimo nga baho kag ilok, malipay ka. Putok mo'y unti-unting lumalala, nangangamoy. Ano gonda? Ay, naikog ang Jeremiah, Darius. Parehas ta. Dila ay magsabot ni Claire ang akong ibuhat. Ay, Ngano di ay? Giyon sa di siya nimo. damo na tong duha, uy. Nya. Nus aman ta mag-set og date nilang duha? Agto na nato nga maulian ang sapot sa kuwang BFF, Darius. Akong sayop ka na suko ko ni Mia. Noon ta, alang naman sa kong kaayuhan ang iyang gipuhat. Maayo man tuod nga nabantayan niya nga lain og baho ang akong ilok. Pero dili pud maayo ang iyang pagkaprangka nga harap-harapan gyud. Bitaw, BFF mi pero ay bahala siya. Kung di na siya mutagad nako, aw di ko mamukos niya. Basta,
Na-feel good na ako nga nauwaw kay kustanan. Marag bahong patay lagi gikan sa kong ilok. Maligo ko kunya mamutang ko deodorant. Yes. Sama ni ay. Ay paglaom kayo abi ni. Ato yung BFF nga. Nimiya nga si Claire, asa mo to? Ay, nagwar ang mag-BFF, oy. Eh, ida ba mo itang sibilya na ni, pagga nita ni. Tiaw yan na eh. Darius. Oh, clear, eh. Hi, this Mia. Ay, tuwa pa sila, ha? Kining Claire, si Jeremiah. Oh, Claire, hi. Okay ba nga? Mag-date ang doha? Hala. Ay, gwapo lagi kag samot, Jeremiah. Tamalas. Tamalas. Salamat ko. Sige, namo, Jeremiah, mag-date na mo. Bahalag asa mo, apasong naman mo ni Mia, ha? Okay, sige, bye, Doris. Sige. Here. Oh. Let's go. Let's go, Jeremiah. Ay, salamat kay wa na napako nga akong BFF, Darius. Grabe siya kag termino. Bakong yun. Nauyok mang utok. Naulian na di ay? Oo. Happy ka nitong nanglakaw si Jeremiah, silang duha. Anya kita, samantay ini, apaso na to ang duha or maglain taga to? Ha? Maglain lang ta, uy. Ato lang to silang pasagdan. Tana. Let's go. Maro ka, ha? Nialagi ko ni mo dadading, he. Maglain po ta. Nimingaw na ko ni mo, Mia. Darius. Ngayon tag. Mga-timing na to na. Handa na day ka? Pwede na po maghimo tag kaugaling mong pamilya. Darius. Ernang, sabang ka. Ngano nagsige magkagilak? Ngano ka, BFF? Uy! Mia, mabdus ko. Ay, sus. Apin ako naunsan ka ng pagkiman ni mong hilaka. Nabagi ko. Madapatan ko ni Papa Eli. Ngano man? Nga mga mahan mang kas, Jeremiah? Iwan na Jeremiah. Murag buwa nga kalit lang nawa. Nilayas pagkaibaw niya nga namabdus ko. Mia na makaksiya na to. Minyo na dito tawana. Unsa? My God! Nascam ta ni Jeremiah? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Naluoy ko sa kong BFF nga napaangkan. Mitabang mi si Dario sa pag-support sa iyang anak. Kami ang nahimong ninang og ninong. Og si Claire, nahimong inahan og tatay. Nahimo siyang inatay. Mga katumay kasama ang kaagi ni Mia, dinining tulumanon. What's the style? Nahimong inatay style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.